Usab Ate Elge, no? Gusto lang po ko mag-greet sa ato ang University President, si Dr. Lito G. Ibalye, atong mga Vice Presidents, members sa atong Administrative Council. Grabe gid mong puksaan kagabi gyud Ate Elge. Lagiwat time mo na human, uy. Mga 9 kapin man siguro, Uy, if grabe. I'm not mistaken. Murag hapit na matinuod ang ato ang giingon nga hatdan ta kag muskitero. Yes, abi dyan ako magbanig na ko dadto ate. 32 ka agendas to, and thank God successful gid na discuss gid ang tanan. Imagine what time mo nag-start sa inyong kuan meeting. 11 a.m. And nahuman mo 9 kapin. My 9 goodness. kapin. Yes. Grabe. So unsa na inyong mga posting adto? Ana. Tindog, lingkod. Ang naong kay subtitle ga ana. Kapoy na kay, Diba? pero at least busog. Okay, And super productive. Oh, muna importante. Yes. Oo. So, shout out sa kuan, mga members sa Administrative Council, faculty, staff, students, og sa tanan natong tigpaminaw. So, atong Yes. episode karon no is a legal and moral reminder sa atong mga schools nga mahimong safe space ang ato ang area for everyone. Yeah. Sige, Ma'am Ruby. Thank you, Ana Attorney Gretel. Mayong hapon po, Doc LG, ug sa atong mga tigpaminaw. Bahin sa atong episode karon, importante kaayo kay ang CMU nagpatuman og 100% smoke-free policy pinaagi sa Memorandum CMU OP Memo number 10395 2023. At the same time, we have also a board resolution number 142 series of 2023 nga nagdili jud sa tanang porma sa pagpanigarilyo o tobacco use or any kind of cigarette. Apil na pod ang mga bag-o karon, which is kanang vape. Oo. E-cigarettes. Sulod sa tibuok nato nga campus dari sa CMU, apan daghan gihapon ang nagsupak og importante masabtan unsa ang penalties og unsa ang mahitabo kung mulapas kini or kinsa ang mubuhat ani within the campus here in CMU. Yes, which reminds me nga murag few years ago na ako'y nabadlong nga estudyante. Kay grabe gyud hagid in front sa tuang administration building. Oy, grabe. Nagtapok na sila puro na nigarilyo. Unya adto nga time nagi-implement ang kuan gyud 100% smoke-free campus. Oo, ang Central Mindanao University. So, I don't know if na-disseminate ba ni siya properly gyud sa mga estudyante. Oo, mo gina pinaka-importante because ang mga estudyante nato ang kasagara gyud ga smoke. Anyway, so sakto gyud na Attorney Gretel and Ma'am Ruby imong giingon kaganina katong mga memorandum nato nga gipagawas sa atong university. So karon atong paminawon kay adunay usa ka suwat tampo gikan mismo sa usa ka estudyante sa Central Mindanao University ug ato kini siyang itago sa pangalan nga Maricar. Aron nga atong maprotektahan ang iyahang identity. Apan sa dili pa nato hatagan og pagtagad ang suwat tampo ni Maricar, alas 3:15 na, and we will pause na for a break. Mubalik ta human niini nga pahinumdom. Stand by. Pre, nasayod na ba ka? Nga naay meeting ugma sa buntag sa tanang gwardya? Wara ba pre? Unsa day mitingan? Sumala sa mimo pre. Doon ay kalabutan sa nitabong kawat sa mga wire sa kuryente. Ay, mo lagi po na. Kadaot bugod sa mga tao, wa sila masayod kung unsa kadelikado ilang gibuhat. Tinuod yun na pre, daghan ang maangin o gibutang panila sa peligro ang ilang kinabuhi. Kambyo sa gamay nga kantidad sa wire. Maunay ang ngayon masayra sa katauhan pre, nga ang pagpangawat nila sa wire sa mga nagkadaiyang high voltage transmission. Kita gihapong tanan ang mamahimong alaot. Sakto ka pre, paghilaptan ang mga wire, magka-trouble yun ang transmission. Hinungdan nga mawad-an yun og supply sa kuryente. Ay, maunang damay tatanan pre.
Usa likay ang mga butang nga makahatag og kadaot sa atong palibot, ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pagbaigma, pagmabinantayon kay kining tanan alang usab sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum hatod kadinyo sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Pare, ang aga-aga bakit parang hindi may pintay ang mukha mo? Paano ba naman kasi pare? Ang tagal mabuntis ng alaga kong kalabaw. May solusyon na dyan pare. Ano naman yun pre? Ang Enhanced Artificial Insemination o Enhanced AI ng DA Philippine Carabao Center. Ang Enhanced AI ay isang alternatibong paraan ng pagpapalahi na kung saan inilalagay ang semilya sa ari ng babaeng kalabaw gamit ang mga instrumento at tinuturukan ng angkop na hormones para maglandi at mabuntis. Makakatulong ang Enhanced AI para sa pagpaparami ng kawan na may mataas na lahi. Kapag maganda ang lahi ng kalabaw, ay garantisado ring mataas ang ani at kita ng tagapag-alaga para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng kawan. Enhanced AI ang sagot dyan. Kung may mga katanungan at nais ng karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa numerong ito 0998-550-7809. Ay, anong oras na? Di pa rin ako tapos. Break nga muna. Uy, may Shotstagram pala si Crush. Pakagawa nga ng account para ma-follow siya. Ha? Ano kaya? Gayahin ko na lang yung password ko sa Facebook. Psst! Tandaan, never use the same password on multiple accounts. Isang paalala mula sa National Privacy Commission. Alas 3:18 na sa kahaponon ug ania ang suwatampo nga atong hatagan og pagtagad gikan kang Maricar. Dear Justice on Air, maayong adlaw kaninyo. Ilabi na kang Attorney Gretel o kang Ma'am Ruby. Ako usa ka second year college student sa Central Mindanao University. Ug sama sa daghang estudyante karon, naningkamot ko nga makafocus sa akong pagtuon aron makagraduar ug makatabang sa akong pamilya. Apan lisod gyud kay ang atong campus nga adunay 100% smoke-free policy sumala sa CMU OP Memo Number 10-395 Series of 2023, puno man gihapon og aso gikan sa sigarilyo ug sa vape. Matag adlaw, makakita ko og mga estudyante ug bisan faculty members and non-teaching employees nga gapanigarilyo sa mga suok ingon man sa duol sa mga buildings, sa mga parking lots, o bisan sa open areas. Bisan pa nga adunay signage o klaro ang prohibition sa smoking. Niadtong miaging semester, nagsugod ko og problema sa akong health tungod niini.
Kanunay ko maglisod o ginhawa kay asthmatic ko. Ang second-hand smoker, mao ang mas gakaapektuhan ug mao ang nakatrigger sa akong balatian karon. Usa ka higayon, samtang naglakaw ko padulong sa klase, adunay grupo sa mga estudyante nga nag-vape duol sa usa ka building. Sa una, disregard na lang nako. Hangtod sa ikatulo na nga nahitabo, nihangyo ko nga hunungon nila kay 100% smoke-free ang tibuo campus. Apan, gikatawan lang ko nila o gisultihan ko nila nga OA ra. OA ra daw kaayo ko. Kay dili man po daw baho ang buga sa aso sa vape. Pagkaugma, nisamot ang akong hubak. O kinahanglan ko or kinahanglan ko pa nga mo gasto og 2,000 pesos para sa tambal og ingon man sa check-up. Bisan pa sa mga signages, announcements o policies sa school, wala gyud hugot nga pagpatuman. Daghan ang gapanigarilyo sa CR, sa likod sa library, o bisan sa dorm areas ug boarding houses. Ug ang aso makaabot gyud sa mga classrooms, dorms ug boarding houses. Kini dili lang makaapekto sa akong health, apan usab sa akong pagtuon. Lisod makafocus kung kanunay ka maglisod og ginhawa. Dili ko gusto mahimong sumbongera. Apan gusto ko nga makatabang o matabangan ang school nga mapatuman ang 100% smoke-free campus slogan para sa kaayuhan sa tanan. Mao nga, nagduol ko karon sa Justice on Air, dili lang aron mangayo og tabang para sa akong sitwasyon, apan aron mailisan og kaisog ang akong kahadlok og ingon man frustration. Unta, matabangan ko ninyo. Salamat kaayo, Justice on Air. Ang inyong magtatampo, Maricar. Okay, alas 3:25 na sa kahaponon. Og dinhi nato tagaan og pagtagad no ang suwatampo ni Maricar.
Okay, Attorney Gretel, klaro nga 100% smoke-free man gyud no ang atong universidad, ang Central Mindanao University. Apan unsa man gyud ang penalties ug unsa ang mahitabo kung adunay violation, attorney? Thank you, Ana, ang question at the LG. No? So, atong legal basis ani for our topic is Republic Act 9211 or also known as our Tobacco Regulations Act of 2003 ug apil diri ato ang Executive Order number 26 series of 2017 wherein nakastipulate dadto nga giban ang pagpanigarilyo sa mga public places. So lakip na diri ang educational institution sama sa ato ang university. So, base sa ato ang CMUOP Memorandum Number 10-395 Series of 2023, nagpatuman kini og 100% smoke-free policy og smoking prohibition sa tibuok university nato. So, included diri ang mga buildings o ato mga grounds, apilang ato ang mga classrooms, and let it be known sa tanan nga walay designated nga smoking area sa ato ang university. Correct, because smoke-free na gani, di ba? 100% Nga yun. no smoking. Yes, ate. That's why nga walay designated area nga mag-smoke. Sige, attorney, padayon ta. So aside pagid ana ate no kay prohibited yun ang tanan form of smoking. So included na diri ang e-cigarettes or also known as vaping. So mag-focus ta sa ato ang CMU memorandum diri ate no. Ang prohibited items ani or prohibited acts is smoking. So just like what I've said a while ago, nga included na diri ang e-cigarettes or vaping. So ang scope ani is included ang indoors ug ang outdoors. So included na diri ang offices, classrooms ug open spaces within sa atong university. So, ang compliance diri is that we are mandated nga there is a strict no smoking rule gid sa atong university since the university is committed to a healthy, smoke-free academic and working environment. And under pod sa ato ang national laws, ang mga penalties in order to answer your question ate no. If there is a complaint, ang first offense na to ana atong penalty is a fine of 500 pesos to 1,000 pesos. And second offense, So, klaro kaayo no, attorney, nga naagyod tayo mga gipang latid nga mga offenses Yes, ate. or penalties. Sige, ang pag-question magud karon is ang implementation. Sige, attorney, padayon yes ta. ate. Oo. So ang second offense nato is 1,000 to 5,000 pesos. And third offense is 5,000 to 10,000 pesos. Ug sa school contacts, na administrative sanction which includes warning, suspension o expulsion sa student depending upon the repetition of the act. And also for our faculty and non-teaching employees, there will be administrative sanctions as well and disciplinary actions. So, sa ato ang CMU policy, included diri ang university sanction sa atong mga students, katong community service, and suspension or expulsion depending lagi ate sa kuan gravity kabug-aton gid sa gibuhat sa bata Yeah. based sa ato ang student handbook pod siya ate. Ayun. By the way, ang student handbook, tanan ba estudyante provided, ani? Yes ate. O, di ba? During General Assembly orientation. general meaning pagsulod pa lang nila sa CMU, they are provided with that Handbook. student handbook. Ang pangutana, was it discussed During orientation. during the orientation? Appeal na diri sa student handbook ang katong no smoking policy. Yes ate. Okay, perfect. Sige, Attorney Gretel, atong ipadayon. Okay. Sige, unsa pa gyud ang epekto kung walay hugot kay kani man gyud no ang implementation. So unsa effect kung walay hugot nga pagpatuman ani Ma'am Ruby? Importante kaayo nga Doc Elgin no nga ilalom sa ato ang balaod kinahanglan pag mag-exercise ta og sa ato ang katungod dili makadaot sa uban sama anang pag second hand smoke o sa porma nga nuisance og maka-violate sa katungod sa health sa ubang tawo. Kay again
ang aso lagi makadaot sa ato ang health. Sama sa kaso ni Maricar sa ato ang letter sender. Kung adunay ebidensya, pwede mag-file og complaint sa DOH, local government, o sa ato ang university administration para sa enforcement. Og ang violators mahimong ma-penalize financially o administratively. Depending po Dok, no, kung unsa po yung mga policy, like for example sa local government, especially sa kanang tawagan na sa mga bus, public places, daghan jud Japon kaayo ang panigarilyo bisag naa nay mga karatula etc. Yeah. Makarelate ko aning letter ni Maricar. Kay kani akong ubo karon, makaingog gyud ko nga usa sa mga hinungdan ani kay sigarilyo. Tungod sa kanang naka sa public place nya malanghap, oo, nya grabe gid nga cigarette ba. Di mo gud ko kaginhawa basta makasimhot kong mangingana. Og maog gyud makakos nga mag-ubo ko. So mo ni nga grabe gyud nga ubo nga di na ko ma-explain. So dili lang siguro si Maricar ang nagsuffer ani. Mga estudyante pod og pareho nako no nga dili komportable mo ginahawa kung naay manigarilyo. Sige. Thank you, Ana, Ma'am Ruby. Dirita kang Attorney Gretel. Dili lang man balaod og penalties ang problema. Unsa ang mahitabo sa violators katong nanigarilyo within the campus? Maestudyante man, matrabahante man sa CMU, og ingon man sa atong community. Attorney Gretel. Sakto gid na siya nga pangutana Ate Elge no. So, ang pagpanigarilyo or vaping dili lang ni siya personal nga choice. Makaapekto gid kini all the more sa mga second-hand smokers kay based sa atong mga doctors ang worst nga apekto gid ani no, ang gakaapektuhan gid ani gid kay ang mga second-hand smoker nga which is mga inosente gid kaayo. True, igo lang nakalanghap o nya unintentionally pag abot di ani nga area kay naa di mga aso nya unknowingly nga sensitive day kaayo ang kuan baga sa katong naka-inhale pareha ni Maricar og pareha sa imo ate. Yes. So let's talk about the violation no. Sa atong university level ang estudyante mahimo siyang mawarningan or masuspend or ma-expel, and same pod sa ato ang faculty or non-teaching nato is there is administrative sanction and disciplinary action as well. And sa ato ang health maka-trigger gid ni siya ate no, all the more sa katong na ay asthma na mga lung issues o maka-disrupt gid ni siya. Sakto tong giingon ni Maricar ate nga maka-disrupt gid siya sa learning environment. All the more pod sa working environment pod sa gapanarbaho pod within the university. Okay. Sige, so again ha, maka-trigger labi na kay di mo gud ta kabalo kung kinsa mga asthmatic around us. So dapat unta even gani ka nang mag-jog ko around the campus no. Naagyug ko'y masimhutan nga manigarilyo, di ko kaginhawa. Maglisod ko og ginhawa. So nya mag-jog pa ka, di ba? Nag-jogging gani ka kay para ma-healthy. Unya ang imuhang mga gakasimhutan kuan ni noon baho sa sigarilyo, which is dili siya healthy sa ato ang lawas. Ilabi na kung asthmatic pagyug ka. Sige. Anyway, unsay mensahe nato, Ma'am Ruby, alang sa atong mga estudyante nga mahimong naa pareha sa kahimtang ni Maricar. Yeah. Una, Doc, no, si Maricar, dapat dili siya mo hadlok, mo report sa Office of Student Affairs. She could go there, yes, as well as sa security. Pwede siya mag-ato security or sa Office of the Legal Counsel. Pwede siya, same ani sa gibuhat ni Maricar. Anaa sila, kani ato ang mga different offices, units, para matabangan si Maricar or dili lang pud si Maricar. Apil pud siguro ka, Doc, no? Ba? True. The community. Yes. Then ikaduha ayaw tuo nga tungod kay daghan ang gabuhat ana nga mag-cigarette, okay ra jud ang policy 100% prohibition ug adunay penalties nga mahimong mo escalate if ever. Ug ikatulo kung naapektuhan na ang imuhang health,
i-document ug mangayo og tabang dayon sa health services. Mas Okay. nice pud siguro dok no kung nakay phone i-video, mag-take jud og picture. Especially kung faculty, di ba? Yes. Mga personnel. Is that sa allowed? I mean, SMU. is that allowed nga ma-picturean nato Pwede under as proof po siya ate, pero dili pwede nga ato siyang pakaulawan po sa social media. Kay Yes. pag ma-violate po nato ang cyber libel nato. Ayun. Aside po ana dokdo o para sa mga gapa ni garilyo ang pag cigarette dili lisensya sa pagdaot sa uban, ang respeto sa balaod policy sa CMU o kahimsog sa uban dili mawala bisan unsa pa ang imong rason ug ang pagpanglapas mahimong mo resulta sa fines, suspension or mas grabe pa like ma-dismiss sa trabaho. O di ba? Mas grabe pa hinuon ang mahitabo dismissal over cigarette smoking. Yes. Ganoon. So, kini nga episode usa kini ka espesyal nga pahimangno dili lang niya para kang Maricar, kung dili alang sa tibuok community sa atong university, sa Central Mindanao University. So, magpasalamat gyud ta kang Maricar no for bringing this up sa iyang kaisog sa pagsulti sa iyahang kaagi. Dili magutanan makaistorya ningon ana, dili tanan maka write og letter para lang mahatagan og pagtagad kay para sa ilaha murag gamay ra man nga problema pero actually dako siya nga problema ilabi na sa mga adunay health concerns. problems. Sige. So salamat kaayo Maricar. Imong gi-share ang imong kahimtang aron lang maprotektahan ang imong kaugalingon ug ang health pod sa uban. Ug kana usa ka makahuluganon nga lakang padulong sa tinuod nga pagbag-o ilabi na sa atong komunidad. So ayaw kahadlok, wala ka nag-inusara. Ang atong 100% smoke-free policy anaa aron maprotektahan kitang tanan. Ug ang pagpatuman niini magsugod sa atong kaugalingon nga pagtahod sa usag-usa. So Attorney Gretel, unsa pud imong maika-istorya kabahin niini sa letter ni Maricar? Akong dugang ani Ate Elge no sa para sa tibok CMU atong hinumduman nga ang 100% smoke-free policy nato, it is not just a mere scrap of paper but it is a trust, pagsalig sa tanang katawhan diri within our university that our campus is committed to a safe, healthy and conducive learning and working environment. And kung kita nga magpadayon ta nga manigarilyo or mag-vape within the campus, we are not just violating the Tobacco Regulations Act and the EO number 26, but we are also placing ourselves in a serious health concern. And not just that, a very strong concern and danger sa ato ang second-hand smokers. So reminders for everyone nga be considerate as well. True. Dapat nga atong tan-awon no ang kanang kahimtang sa atong palibot ilabi na sa mga naa sa atong palibot na magiuban nga dili kay sila yung anak ka conscious sa bisan og daghan tawo ga panigarilyo gihapon. Labaw na nang naibata ati. Oo, labaw Luigig na. kaayo. O di kita matingala nga kanang kung ang imuhang palibot like na kay bata unya ang imong palibot bitaw kay daghan ka panigarilyo imong anak gihubak na sige ubuhon. So dito matingala anak kay mas grabe ang effect sa second-hand smoker. Katong pag mangitag second-hand smoker gani attorney unsa gani but pasabot ana? Ang muna Katong sila ang makalanghap. makalanghap gyud. Like us kay di Sa ba mga taga panigarilyo aso, no? oo. So kita ang mga Makaagi lang or makaabay ta og smoke ana. Bisan og kanang mga residual sa kanang sanina ate. tinuod. Very dangerous gid kaayo. Oo, kanang mupilit ang baho sa sigarilyo sa imong sanina. Dayon timing nga nagkugos ka sa imong anak. Mo na nga Diba? di na to ma-blame nga naay mga mama nga mga isog jud kaayo. Kay luoy gid ang mga baby gyud. Oo. By the way, naadi ay message diri si Ma'am Lourdes Dayaw. Hi, ma'am. Hello, ma'am. Sorry kay ma'am, kay murag dili gid okay nga kung tingog karong panahona. Pero na siya message, wait lang ha. Ma'am Ruby, nakita nimo yang message? Wala mo. Na-raise doc mo.
gani nga issue. First time. Ang message ni Ma'am Lourdes, ingon siya, Ma'am, ang problema, unsaon magsunod ang mga students kung naay faculty nga iyang makita nga naga-cigarettes lang gihapon. Even nga, alam na nila na may batas na no smoking ug dapat ang implementation gyud sa maong batas, kailangan kamay ng nabakal ang ipapairal. Tinuod yun na siya ate no nga, in order for us to spread discipline, mag-spread po ta og fear. So, if there is a complaint, just like this sa legal office, ato dyan na actionan yun. And although we are already implementing this within our university, we need to strengthen good siya ate no. Yes. So, we will be in coordination with the security office, and we will also be releasing memorandum sa ato mga offices and units reminding everyone that there is a strict implementation sa ato ang smoke-free policy within the university. Oo, taas pa magid ang atong time, Attorney Gretel. Kinsa kani nga office gyud ang mo implement sa pag-regulate ba? Regulation? Security office and environmental OESM. Yes po, oo. The Office of the Environmental and Safety Management ba na ang meaning? Pero okay. along po ani ate no, kay although they are the main offices, pero kita nga mga offices po within the university na po gid tay big nga role. So if ever makabantay ta, mo reklamo gid ta. Kay aron matabangan nato ang university nga ma-implement gid ang balaod effectively and efficiently. Yeah, it's good ha nga kana bitang na ay isa ka estudyante nga nagka Tinuod yun na siya oo. ate. Kay mura grabe na bitaw gyud daghan na bisan especially nga hapit na upcoming na ang atong palaro. Kung dili nato ni makontrol unya ang palaro is dagsa ang mga tawo sa mga public areas nato sa university. Unya og naay mag-smoke maka-spread gyud ta og Tinuod. daghan na ubuhon pareha nako. Nga di na halos katingog maglisod kog istorya kay pag langhap basig mo ubo na. Usually manggod-ani nila ate kay magtago-tago ni sila sa kilid sa building. Oo. Kanang mga empty nga mga classrooms. Dadto na sila ga smoke gyud or ga vape. Rito sa forest baka. Oo, sa forestry dapit ate. Ya unya agianan maghapon na sa mga estudyante, di ba? Tinuod. Sa Unya market po. Sa market. Yalabaw na sa market. Appeal ba ni ini nga policy ang ato ang mga rela drivers, mga Yes, motorcycle ate. drivers? So long as within the university, appeal gid ni sila ate. Okay, so kinahanglan gyud nga mo tamod ba ang term ano sa unsay regulasyon o unsay policy nga atong gi-implement diri sa atong university. Anyway, alas 3:44 very early kay na human ang atong episode Attorney Gretel and Ma'am Ruby. Daghan kay salamat sa inyong duha no. Sa inyong lawom nga mensahe karong hapuna o karong first episode nato sa bulan sa Marso. Sa tibuok CMU family, again ha, ang atong balaod is unsa to attorney? Natay memorandum order. Ato to gi-share ni Ma'am Ruby ganina, Ma'am Ruby. CMU OP Memo number 10-359. 395 series of 2023 and katong board reso gani rub. Yes, attorney. We also have that one ate. Yes. Oh, so pinaagi ni ini nga mga palisiya sa atong university o sa national no nga law base sa gi-share nimo kaganina pod Attorney Gretel nga Republic Yes, Act okay. number 9211 or the Tobacco Regulation Act of 2003 o kaning EO number 26 series of 2017. Atong himuon ang atong university, ang atong campus nga usa ka ehemplo sa disiplina, pagtahod o pagpangga sa kahimsog sa usag-usa. Ang 100% smoke-free policy dili lang alang sa karon, kung dili alang sa mas maayo nga kaugmaon sa atong tanan, usa ka campus nga puno sa limpyo nga hangin. Murag mao gina ako na miss. Limpyo nga hangin every time maglibot-libot ta diha sa campus. Dili na kayo ing ana ka fresh nga air ang atong maginhawa kay naanay sagol nga baho sa sigarilyo. So, again ha,
himuon nato ang campus nga puno sa limpyo nga hangin, malinawon nga panghuna-huna ug himsog nga panglawas. So, alas 3:46 na, kini na lamang ang inyong host nini nga program, Dr. LG Iman Aninayon. Og ako si Attorney Gretel J. T. Mario, uban si Miss Rubijan B. Casas from CMU Legal Office. Kita-kita ta sunod semana alang sa laing episode nga puno sa kahibalo ug hustisya. So, daghang kayong salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Bye-bye. Bye. Thank I'll be you. back for our 4 o'clock news break and kinabuhing CMU1. Sulod sa campus sa